Hello guys, maadjong adlaw ni Jong tanan. Welcome back sa maang channel. Alexi Vlog. I Lexi Vlogs. Diya karon ding adlaw guys. Maguna ko daris patula da. Kay maguna si mama guys. Kay manginlo ko no. Ang hinloan ring patula guys kay mo marigatong gitanom namong nanay. Kapila namin nakautan dan. Kapila namin nakapanghatag daning patula guys. Mano hanggunahan kay naraba po yung mga kalabos. Kuha na kalabo. Arong mahinlo ba arong makita ng hampuo arong mahampuong ning kalabo kay murag naghigwaos na kalabos sagbot nga labong na. Na. Das liksi uban-uban pa daras likod. Hi guys, kamusta mo? Thank you Ate M sa chocolate Ate M. Salamat Ate M kay naanak ko bibi Ate M. Hindi kayo maghinlo sa tadali. Kuan bikaw, silhig ug daspan be. Palihog. Katungtok, ha? Katungtok kog na silhig. Pero siya guys, tanglad. Kana avocado. Avocado, mangga. Ibalhinay para siya guys. Pang hinluan dari kay namin taghayhayan kay unjag di hinluan at tagbon para mamig baksan dani mong tiil surusuroy bitaw hinluan siya kay ako ganahin nagtanaw tagas nagbubo wow, very good, thank you baby love na bunga pa ni hindi nagsige pa na siya pamuwak sige pa nagpamuwak. Kaya duha man day bunga di Nagidujan lagi sila di makita. Yan na yung mga dahon. Manahang gunahan. Napadidad to Nagbitay. Ayaw be, bantong ra ka naglihak-lihak yung mga nag-iudyog. Ayaw lagi bibi. Asa pa yung uban. Basta kay das, naging das. Sa tong adlaw, nakwa ko upat kabuok daring dagko. Diyan nagulay, pas nanay gapon. Gani hapod, di hapod. Sige, pagyapon nagjag pamuwak. Manang gunahan dari da. Mulbulan. Kahinamdam mo sang gigunahan das. Dari pa ko sa Alicia, guys. Kaya totoo Nandana na. Tag-as na pagbubo. Kaya maggunan ako. Labog di kadyo init. Asa mo? Mga ligid mo diha, kudapya. Ayaw hawirin ang kamong gailiksian kay mamatay. Ha? Ay mo ikit sa basak. Ikit ko na sila sa basak guys. Ali-arag si Lexi. Kaunang guro si Ariana guys. Ingan si Ariana guys kay muambak punong mis basag guys. Asa mo? Ambak punong mis abasa. Ano mo ang bakong sa basak? Ingan mo si Yana. Awit. Nanaraba kay module bag ubi ha. Mag-module na pod be.
Ball ko na ko guys. Inis Aliana guys. Kung bati sa mis para sa kaugmaan na mo. Naho di ay. Nay! Lagaw sa ngare. Lagaw sa ngare kayo matutas susgado. Siya pa. Sama sa paghinlo sa hangdughan da tunidya. Hani ba ni Nay? Kain na ka mo. China oil. Lagaw sa mani ka ng... Hani lagi ni. Serpentina? Serpentina. Serpentina. May nalagi sa kubab na. Ito ka buo. Haba. Ato liksi. Sana ba ng sangkalata? Pura naman nagsako. Ha? Pinaraan. Kinaraan. Uy, wag lagi ka mo ba sa mong mama ko eh. Di ko. Oh, habay ba na ba? Ano? Yan ba yung mga bunga, oh? Nalagi dagang bunga ng di. Doon Gusto dyan tiro to ah. Ano ba nagkitago? Hindi nga, doon ko kadi, nangita ko kakita, doon siya sa hindi pa sila. Oh! Baba ka dyan! Oh, Gita naman to. Igita! Igita. Igida. Nay. Dali iyan. Likse? Dali. Mana ko diya Huwag mo likse? karahon! Mana ko diya likse? Grabe na kasi diyan ka nakarapit dami. Ang naghana na ka dyan na. Isa kasako na siguro po na yun. Sana dun. Salis bagyo. Napato, nagtago. Salis. Nabitaw to ah. Daghan man ko, daday duha. Wala Oh. tayo na tundan to, ah. Nabit. Ito anay. Hala to ka lagi. Himbutuan. To ah. Di mo kitaan. Nakatabon man. Anong diik man nga, mauno na ilaming nako. Bitaw. Bantay ng hilabot, tapo lang ng mga nagadad. Wa naman ko dari. Preso ka din mo. Ubus ka ba siya kung pwede? Haling gilarot, malagi na ni mong kuanay. Kaya ka na tinutubo. Ada. So dito to, raghas ka sa gingan. Natin ka na makakaon. Hanim di kakaon. Hanim man din eh. Tulkon man, ah. Kondol? Kundol. Dani na rami ata mo ng garden. Mayor ba? Gatong garden ang kuha na to. Nagpupulabi magmanga. Ma, Buno-buno. bibidiyuhan ka na, ma. Pero makaw, ito ang dyan mong bagtak na eh. Nuang ka dali. Sapi na ito doktor. Mama. Mama. Hawa na lang, ibaligid ang dyan diha. Ma. Ang taga-video guys, Explorer. Koy Explorer. Koy the Explorer. Dora the Explorer, Koy. Mm. Mo ano tagbayot. Kubag, Koy. Ma. Ha? Kita ka sa kubag. Managin To ah. ko, ma. Ano man eh. Hala, lipstick na. Pero makitaan. Eh, Matod pang nabayot na. ano sa man ilalim ni Mangganay? Sigarapik pandag ah. Berikat ding dakeng pang. Ano mas Mangganay ka bubilangkan ban? Pahagbas ba ni mong bilahan? O diha. Adug dadaan ka na. Dadaan ka na binagharo di ka mo hawa diha. Hala! Hawa! Ikay sa araw pa ng sagbot nga hakutol na pa na. Gusto mo ba po ni... Kadod banda. Palaya. Palayain. Para saan ka ihaling ba? Albos. Ha? Ang haling ba kumakin? ang puso. Nagkigwa. Ikay maghikag mo puno ang dari kong gay. Lason mong halik. Pati ang Pati mga kaluluwa nyo. Dalawa kayo. isa ako. Isa lang ako. Manonoay sa purtahan. Nakating ako giha. Manonoay ka kaya. Ay, pero ate kra. Kaya watay lingaw na ni jag magsitaghuhin at giring ang jata na. At to jatas mandalo yung loob.
Simba ko. Mama. Kasi ko tantong makasasala. Igag makasasala. Ginadul ita na tagnaw na koy. Salamat day koy sa imong mga tabang na rin na koy. Mani tabang ko. Snack like daan jagwan koy. Mani tabang ko ma. Kanang nay watermelon. Terminong. Snack na rin na koy da. Matula. Grabe na lisan di ko sa kubag. Ano man ang sanggalata? Ug imong tuwad, imong tuwad. Aho mang tuwad ay aho. Tuwad. Ha? Koy. Wa. Koy. Sinayang mo lang. Sayang na sayang talaga. Ang ating pag-ibang Dating pag-ibig natin ay nagtigwaos na. Pero kawitan ko. Aw sa akin, doktor. Madul magmakaw itag ima. Arson ditso. Sayang na sayang talaga ang indong pag-ibig nga nag-urus-urus sa una. Tiya. Karoon na sa naman. Nawa na. Ano na 50-50. Tessa, love you, Tessa. Na 180 na. I love you so much. Sana all ay mag I love you day. Tessa. Sana all ay mag I love you. Di ba magbakos na raman ko na rin puno kas kamunggay. Mauhol man gani. Sa gunsag balibalis sanggalat di ka din mas sangko gadis. Hang bekag ug sa unod. Uy nasamad lagi ko. Aha. Lo. Nga, napog ko din na mabanta dyan. Pag-gugu na ho. Ah, Ngag mag-live man ka ha. mag-live. Mag-live man ka mag-gugu. Ginoo. Halaga dun. Ginoo. Yan pa. Ano to sa atin pa? Ang gato ko na, ang na eh. Mga hilagtunan nga wala ba di mga buwak ko sa kusa. Magtanong, madagyar sa tapos mga rudog. Kanang kusig manamay. Wa para make up. Nigwa na make up rag na kurang utang. Ops! Sa katamaan lang. Sa ingag sa tanan. Inahan bitaw. Ako, ati ko gito kagos ang naong. Bahalag bali-bali na ang ilong. Basta kay aral ni adyo ang pagbati nimo. Pagbati ha. Dili kwarta. Pabati. Pagbati. Respeto. Kwarta. O na isa di sa hang pagka. Hani ba nay? Ay gilo ba? Ha? Aw, oh. Pagbati og respeto ang kinahanglanan sa among kinabuhi. Ug mo pangga kanako. Dili kay mo susulabig pamunaw. Pabati, lagi ako pangga. Uso naman lagi rog mumaritis na nawa lagi. Susulabi na noon. Okay pa nos umret. Wala pa ka nagpadasin mo lang. Emosyonal. Emosyonal. Wow. Nahuman na jud guys. Pero silhigan sa nina harong mahinlo ga jud tarong. Ginhawa na jud mangga og kuan kalabo. Ano raman eh? Ang madali.
Nahuman na jud guys. Ano sagbot na. Nahakot na tanan na ho. Hinlo na kadyo. Hinlo na. Ganahan na danig patula jud mo naghanan na jud nig samot ag bunga. Pahaway sa ako. Kaya na napaksihan ko ana. Napaksi. Hindi, day. Basil siguro ni. Katil man kadyo. So guys, maora na yung vlog rong adlaw. Salamat sa inyong pagtanaw sa mong vlog guys. God bless ninyong tanan. At tangin na po mo ang sunod nga vlog. Kaya pa siya sunod adlaw guys, mag shoutout na ko. Salamat inyong tanan guys. Bye bye. Amping mo kanunay. Amping ta kanunay di ay. God bless na tong tanan.